Guys, na mga ka-reels, akong pa-snack sila ha. Kay wa may ni kuan og si nanay og ako may ni donate sa snack. Dali. Og si Kuya Ri 100. Ambi. Ambi bi. Ano ko Kutawi Ri. Kutawin natin. Sandali. Kutawin natin ha. Kutawin ko muna. Kutawin ko muna. Gi pang snack sa mo eh. Kainit kaayo oh. 1000 degrees good. Impierno na ni. Perno. Asa to si Kuan Dre? Kaon Dre. Porma pa siya. May usa. Awa me, sakto ning tagay. Di na tagayhan. Si Diyos ra na ay. Diyos ni mga Diyos ra na di na tagay. Ahak mo kari. Diyos na siya. Kay para mawa ilang ka uhaw. Uhaw. Awan daw ako ano kamera. Nila ko yato na to. Maghuwag magutsa ni